Hi guys! So for today's video, maghimo ko og Puto Maya. Grabe ka pagka-photo na. Puto Maya. So, nata ingredients. Siyempre, ang atong ingredients karon kay ang glutinous rice. So, ano yan? Saan yung glutinous rice? See? Gikan sa Thai glutinous rice. Kung nasa tuwa na ipilit, mas maayo. So, palit mo glutinous rice. And then, ang usa ka ani duha ka lutuan na namo 4 cups. So karon na nakoy gihugasan. Dara. Gihugasan ko na ni. So 3 cups lang ni siya. Kaya nagluto na ko ito ni agi semana. So, and then sunod na ingredients, sugar guys. For 4 spoons. And then ginger. Mga kuha lang 3 lang ka slice ng ginger. And then kung naay coconut milk. Sabi ni coconut milk. Pero kung na may fresh milk diha sa tuwa, mas maayo. Na ako nakitaan last 2 weeks ago video unsa ang paghimo og Puto Maya. Daghan kay proseso. Gistim pa ang buga, gihimulan pa for half an hour, nya human gistim pa o sa panigibutang ang coconut milk ug mga ingredients ni asin. 1 teaspoon lang na asin. So dugay kay natiman nya ang resulta sa akong giluto, lata kay sa nga tanan kay gihimulan na nya gibutangan pa gyud nako ginani wa na resulta murag lagaw. So karon so yan nako nga ibutang na lang nako tanan like tinapulan style ba. Pero let's see kung nindot ang resulta. Amo ra magapong kwenta halutoon og is lutoon di ba dinungag. So first things first, gilimpyuhan na nako ang bugas. Wala na ako siya gimulan, gilimpyuhan ko lang na siya katulo. And then ibutang na nako ang atong coconut milk. Wait. Guys, there you go. Coconut milk na to. Ako ibutang siya dira. See? Wait lang kay murag ko ano ng camera. Okay. And then atong sugar. 2, 3. Okay, 3.5 spoon lang. And then salt na to 1 teaspoon. And then ginger. So, ina nila para dili kay tayo siya tantong hang. And then mix lang nato siya. Kay kani siyang glutinous rice, ang thick rice unsay tawag pa ani lain. Dali ra kay ni siya maluto. Like super di ka mahayan, lami kay siya. Dali ra kay siya maluto. Labi nag mga Indonesia magluto guys, super lami kay muluto ang mga Indonesian. Kaso lang hang kay sa nga tanan nila mga pagkaon. So mix lang nato siya hangtod sa paminaw nato murag wala na siya asukar sa ilaw, ma-fail man nimo basin ko kay nimo na pa asukar kay murag na ibas. So ato lang siyang i-mix para mahalo pagayo ang asin ug ang asukal. So this is it, like this. Ina nila yang now. Simple lang, i-mix lang nimo tanan. Then ato siyang lutuon sa pinakahinay na kayo.
This is it. Kanilang guys. And then, ako na siya itakang. And then, ito siya itakang. Cover na to. And then, ato siyang itakang sa pinakahinay na kayo. Oops. Wait. Okay. Siniin ana yung now pagkaluto. And so, yummy. Luto na kayo. Yay! Mana ko'y Puto Maya. Tawag ako sa kong partner kay mga onami. Kay partner na sa among coffee.